Usa ka enforcer sa Land Transportation Office Region 9 ang samdan human nabanggaan sa usa ka lalaking rider nga milikay sa dakop sa Pagadian City. Ani report. Makita sa video nga gitabang na kining 54 anyos nga lalaking enforcer sa Land Transportation Office sa Pagadian City dihang nasamdan ug nabalian sa wala nga tiil human nabanggaan sa motor rider nga milikay sa dakop sa kalsada sa syudad Huwebes sa udto. Samtang makita ang 24 anyos nga rider nga naglingkod na sa kalsada ug nakaangkon sa mga pangus sa tiil ug kamot. Wala nakita sa video apan duna kini angkas nga 27 anyos nga lalaking katrabaho niini nga nakalingkawas sa aksidente. Sa laing video, makita ang natumbang nga motorsiklo sa rider sa tunga sa kalsada. Sumala sa Pagadian City Police, nagpahigayon og checkpoint ang mga personahe sa LTO sa intersection sa Fernan ug Rizal Streets sa Barangay San Francisco sa Pagadian City. Dihang mipaturatoy ang rider ug padagan aron makalikay sa dakop dihang namatikdan kini sa mga personahe sa LTO. Gilagpasan niini ang ubang mga personahe sa LTO ug nag-overtake sa usa ka dakong truck. Apan sa pag-overtake niini, nabanggaan niini ang enforcer kinsa naghulat na diay kaniya human matimbrihan kalabot sa paglikay sa maong rider. Ilikayan yun ako siya. Mao ni tugan yung tinuod. Likayan yun ako. Pag agin ako, overtake na ako sa truck. Tagbo mangod ko niya god na nakabuylo na ko overtake god kusog na yun dilog tagbo jud dyan ako nilikay ko di ko kalikay kusog na pod kayo paglantaw na ako pag overtake na ako matay na naman gid sa kuan nya adlok pug minor kay nakoy dakong truck. Gawas sa kasong reckless imprudence resulting in physical injuries, patong-patong nga kaso ang atubangon sa rider gikan sa LTO. Possible po ang admin case, admin charges from LTO. Probably reckless driving o not wearing helmet, and also we found out also na wala po siya wala siya driver's license. So probably muna yung mga case yan. So for now, ang iyang motorcycle pati siya is nasa atong custody. Samtang padayong nagpaayo sa ospital ang enforcer nga naana sa luwas nga kahimtang. Ginakuhaan pa kini og pahayag. Apan sumala sa kapulisan, desidido kining kasuhan ang rider. Bugtong pagpangayo og pasaylo na lang ang nahimo sa rider. Mga lang pasaylo kung nasakit-sakitan kay siya. Ngayon lang pasaylo kay sa oman na hinayak naman god. Sara Hilomen Velasco, 1 Mindanao.